Nami karon sa Davao Crocodile Park, mangita mig spot karon para maka-shooting ni. Karapat. So nagdala tayo may gitara, tripod, mga kinahanglanon namo. Siyempre, kaming duha, alangan. Dali. Dagan may kailangan pero mas kailangan ako siya. There's a spark of magic in your eyes. Ako, smooth! Tara, kasa man ang maayong spot na rin. Kanang medyo ano, kanang medyo hilom-hilom diri ta. Sa soccer field. Di ba pwede soccer field? Kanang dili kay maagyan og ano, kanang dili kay maagyan og sakyanan kay para at least ta maka-record ba kanang walay samok. Kana ba darling? Kana po sa So mangita big kag spot. Agay. Excuse me. Excuse me po. Excuse me po. Tapos mangita na may mga open field good ka, so mawag scary kay diri. Not really scary. Actually, nindot siya nga spot kay ano ba ya? Hilom. Mas okay gani ng ano, mas okay gani ng nindot nga spot kanang hilom kay para at least ano, para at least walay samok ba? Dili ta masamok og record, Mao. diba? Behind the scenes one. Okay guys, dito sa amin. Ciao. Guys, so human na ano, human na mig shooting para sa lyrics video sa akong song. Ano lang siya, one shot lang siya, guys. Kanang one take lang. Balik continue shot. 'Di ba? So success. Ningot na ko. Gani. Paningot siya to. So, so karon ang bato namo is mamalik mi Crocodile Park kay mag ano na mi mag maglaglag pa mi, Oh. diba? Then siguro mga gabi magsimba man ta. Oh. Diba? So, so karon nga magpalakaw na mi pa ano pa palakaw na mi pa Pato Crocodile Park, ah, Crocodile Pork Park. Pork. Ay, pare. Tara pod. So, pauli sa aming kadali para ibili na mga gamit. Itagang gamit gamit ra man wig na ma na makwit. Bitaw. Mura tag na makwit. Mga tag nag run away. Di ba? Mm. So, asa man pwede, so pwede ato ba ang camera? Ay, di mo na pwede ato ba ang camera pag naka-selfie mode, no? Ay, di mo na pwede ito ba ang camera pag naka-selfie mode na? So, lakaw, naglakaw dahil mi. Naglakaw mi karon. Karon ni undang mi. Kanya ka, unya tatawag, malakaw na po mi. Wait lang. So, dala-dala din, siya din nagdala sa gitara. Thank you, darling. Woo! That was fun and success. Successful. So, karon mag sakay na mi og kanang tricycle pa highway kay mag ano na mi mag ngadto mi somewhere somewhere down the road. Yeah. Tara po storya. Sa mga istorya na. Ikaw bahala. Bla bla. Nye nye nye. Ah. So pauli na jud mi, wala na ko'y maingon. I'm speechless after the lyric video. Wow. Sige kong pa-cute dito. Cute naman kadaan, darling. Small. Anyways, diri sa mi ha. Hato diri sa mi. Kay manakay pa mi. Okay? Ciao. Ciao.